Maayong good morning kanatong tanan. Good ba inyong morning? Mga igsoon, ang mga Hudeyo nangutana kang Hesus. Kanus amo man gayud kami sultihi sa klaro, kun ikaw bagayod ang Mesiyas. Tugani kami sa walay lipod-lipod, no? So kining mga Hudeyo aduna na sila'y hint, no, nga si Hesus sa iyang mga gipangbuhat siya usa ka Mesiyas. Pero nagduda gihapon sila, no? Di sila 100% nga mibilib nga siya gayud ang Mesiyas. Mga namugo sila kang Hesus pagpatugan kung siya na bagayod ang Mesiyas. O gitubag sila ni Hesus, gisultihan ko na kamo, apan dili kamo mutuo, kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero namati sa akong tingog, og nagsunod sila kanako. So mao kini ang tubag sa atong Ginoo ngadto kanila. Mga igsoon, ang mga tawo nga dili nimo sakop, dili nimo kaalyado, dili kayo dapig kanimo, no? Lisod nimo patuohon. Og mao kini ang nahitabo sa mga Hudeyo nga adunay mga kasuko kang Hesus, no? Nga matod pa ni Hesus, dili iyang mga karnero, kay wala man sila mamati og mosunod kaniya. Mga igsoon, kita usab isip mga binunyagan nga mga Kristiyano, nahimo kita nga mga sakop ni Kristo, di ba? Nahimo kita nga mga karnero ni Kristo. Pero ang pangutana, mga igsoon, kita isip mga karnero ni Kristo, mituo ba og misunod kita kaniya? Namati ba kita sa iyang tingog? Kay kung kita wala maminaw og wala mosunod kaniya, nan dili gayud kita mamahimong tinuod gayud nga iyang mga karnero. Kay matod pa ni Hesus, ang iyang mga karnero namati og misunod kaniya. Mauna, mga igsoon, nindot pangutan-on ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Ako ba usa ka tinuod nga karnero ni Hesus? Namati ba ako sa iyang tingog, ug ako ba siyang gisunod? Mga igsoon, kita nga mga karnero ni Hesus, pwede man kita nga mamati sa iyang tingog, pero ang pangutana, ato bang gibuhat unsa ang atong nadungog gikan kaniya? Mao kini ang dako nga hagit kanato, mga igsoon, tungod kay sa panahon nga maghari na daw ang Dios, matod pa sa atong madungog sa laing sa ubang ebanghelyo, nga sa panahon nga maabot na ang panahon nga kita moadto na sa Dios, pagalainon daw kita sa duha kabahin, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga karnero daw nga naminaw sa iyang tingog ug nagtuma niini, ibutang daw sa iyang tuo ug adto sila sa iyang gingharian mahiadto. Apan ang mga karnero nga naminaw lamang, apan wala magtuman ug magsunod siyang tingog, adto daw ibutang sa iyang wala, ug adto sila mahiadto sa Hades, ang kalayo nga walay katapusan, no? Mao kini ang giingon sa ebanghelyo. Mga igsoon, hinumduman nato nga sa atong pagkasakop nga mga karnero ni Hesus, dili pa kini garanteya nga kita maiyaha gayod
ug makasulod siyang gingharian nga walay katapusan dito sa langit. Tungod kay inigabot nato dito aduna may pangayoon nga requirements gikan kanato. Ug unsa man ang mga requirements nga pangayoon gikan kanato para makasulod kita sa iyang gingharian, ang pinaka-requirement kung ato bang gisunod ang mga pulong sa atong maayong magbalantay, no? Gani ingon pa man sa atong Ginoo sa nga atong madungog sa ebanghelyo, dili tanan nga misampit kaniya nga Ginoo makasulod sa iyang gingharian, kundi kadto lamang nagsunod sa iyang kabubuton, no? So kita nga mga iyang karnero, bisan pag nagsigit ag ampo, nagsigit ag simba, apan kun wala nato sunda ang iyang tingog ug iyang kabubuton, dili kita makasulod sa iyang gingharian. Mga ang pangutana, mga igsoon, ako bang gisunod ang tingog sa akong maayong magbalantay? Sa sige na kog simba, sige na kog ampo, aduna ba'y kausaban nga nahitabo sa akong kaugalingon? Nahimo ba kong mas buutan nga karnero sa Dios, no? Kay naa may mga karnero nga suwail, no? Maminaw lang pero dili nila buhaton unsa ang ilang gipaminawan. So mao kini ang dakong hagit og angay natong paningkamutan, mga igsoon, nga mamahimo gayud kitang tinuod nga mga karnero ni Hesus, kay matud pa niya ang iyang mga karnerong tinuod naminaw kaniya, no? Naminaw ba ako kang Hesus nga akong maayong magbalantay?